Hi guys! And nag-lunch mi sa Libuna. Pahingon sa Chelis. Hindi na yung nag-park kay para wala yung sakyanan mo agi. Partner ko sa mukha, no? Ay! Min. So, ambot asa may padulong ani, medyo dagom. Weather. Pero okay na. Dami kayo mong food guys. Courtesy of paborito nga, Liampo King. And sa wala pa naka-subscribe, subscribe na. Welcome sa ako ang vlog. At grabe ka nindot ikaon diri oh. Okay na kada pre. Kira. Baon mi nagpalit mi og lechon manok. Baon mi rice. Picnic din mi. Standing picnic. May tao. Kamera tao din eh. Diyan among iro. Sipat. Man. Say hi. And ako ang baby. Nga busy po guys sa kaon. Ay ang paborito nga Liampo King. Ano lang kasi mo sponsor ang Liampo King sa amo ba? Bid ba igami? Diba Grial? Kita na naman bukid. Ito lang. Kaon na. Kaon sa ko guys. Bukay siya din. Nope. Right now guys, nami sa kaning bag-o nga nag-open na Vista West. Right, I don't know kung saan na din eh. Oh, tanaw na to dire. Yan, sa Libuna gyapon na yung Vista West. Ready na anak? Makita ni mo? Oh, wait. Just wait. Wow. Dito siya sa kanang naikiliog na signage sa atbang. And then pag pagkato ni mo sa gilid. And then there's a waterfall. Oh, kita na kag waterfall? Ha? Tanaw dito. Ay kadlok. Adlok kasi kay pangpang ngayon. Come to the boat. Oh, river. Oh, there's a river. Oh, amazing, ayo. Kuanan bato dia pa. Kuanan mo bato? Yeah. Alright, going sa Mount Kilagas. O ipakita po na mo ang Hidden Creek. Listen kayo pagkita ko ng Hidden Creek guys kay gitago mo gud siya. Bato pa, bato. Pa. Kaya na. Da. Kinsa na. Bato na. And wala mi nakadayon sulod sa Hidden Creek kay kailangan man mag-booking. Tapos ang Mount Kilagas guys is medyo din makaya sa mong car. Booking day mo karon. One day ahead man. Akong wife, sige siya picture. Ano sa klaseng mga bulak? It's a fart. Bulak, it's a fart. It's not utot. In Bisaya, it's utot. Say hi to the camera, Minmin and Arya. Na Badlongon, Arya. Ay, snap silang doon. Say hi to mami. Wow, naka-orange sila. Nagsundo kong mga priso guys. Nagsundo kong mga piniriso. So, ano na niya mo kaning Halloween ba ya? Pumpkin. Ano na mo kaning wala lang. Pagkita lang na mo ang mong gusto aduan kakita sa Facebook. Char lang. Tapos nagtuyok ng dami. Diba? Diba? Be. And
makakwarta na kita din eh. Kailangan kikagubtan nga bulak sa Manila. Si Gabi. Gabi day. Dagan kay day ni day. Sure ka gabi to. Gabi to eh. Gabi tay. Bato. Alright, tara-tara namin sa view. Ah. Yun yung view. Okay ka. Yes, I close to the Ah. Ito sunod na. Win. Tira ka, Amber. Pa! Hindi mo maginapagawas. Alright guys, nami sa Philips. Tuyok nami kami sa Libuna, gihagi mi sa may Indahag Gango. So, paisa na mo si Minmin. And then park sa sabi din dapit sa terminal sa mga vans. Bugnaw kay panahon og landong. Nice. Diyan na. Mga pineapple. Yeah, oh, may mga pineapples oh. Oh, tanaw. Perfect ito. Lima po. Ako dito. Busy kasi sila, magpaiisa sila. Ha! Basta. Kinsa na? Yes. Dito sa lipkod. Oo. Dughan kayo. Hindi ka kayo sa pineapple. Napa dito? Apa? Napa dito? Huh? Yeah. What's that? Oh, nice king of flower oh. Oh. Grabe na Coke, marag Pepsi. Pepsi man kini. Pepsi. Ano Magidilang burger. Ano ka ga-order? Pero may maka-roast beef. Napa salad. Ito. Musin sa buda. Talabi din niya. Lulab lugar din niya. Ano lugar? Ako. Lah. Gusto po cook. Mermin burger. Burger ni men, burger. Ilag. Ah. Dili day Hala, pwede. suko sa kaway palaman. See? Hala, bulugin siya. Hala! Tamadog anak niya. Hindi siya na binuang gini ba? Wala ang sulod. Ana ang pag big mouth to, ana no, awat kay daddy. Ana no next time makawa. Muna. Yours, you want? Mami niya. Muna. Ano? Ano sa buchog? Mahal. Daddy. Burger. Hindi, kaon sa burger. Binag burger. Hey, pati na kayo siya day. Suko kayo siya. Say hi, say hi. Na hi, this is my daddy. And my daddy and our baby dog girl. Dog boy. Yan. Kasi unsay tawag nimo sa Korean kay Minmin? Opa. Opa. Opa ka ang brother. Ah, brother na ni mo day. Yong. Pwede Yong. Yang. Pwede siya Yong. Diba? Pwede? Alas siya? Ay, hayo kayo. Nami sa Cagayan, nami sa Save More. And Yeah, then, save more. Yeah, save more. Yeah, save more. Nagbalit si Mami og cheese powder. Hooray! Then, nakatulgon duka na kay ko samtang gibiyay. Pag mata na ako, nanadami din nila nagpark.
Natulog ka din nag-drive? Joke mo good. Bago. Timbak ko. Anyways, dagan salamat. Dagan salamat sa inyo ang pag-view sa ko YouTube Naghulat channel. si Minmin kay Mami. Say hi. Thank you so much sa pag-view sa ko YouTube channel. Please subscribe. Please subscribe. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Ingat. Sunod na pod kay karon medyo random lang na It's mga night tonight today. yan, random lang ang mga vlogs, mga raw kay unplanned ang mga lakaw. Yeah. Yeah. Salamat guys, amping always subscribe to my channel. Bye. Bye.